Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo hitong agikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Tutuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo ra baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa kong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso banibanda mo rin. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni ermitanyang bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Love your neighbors. So, love Sandro. Nayabag ka, Yaya? I think sa kakapoy na nimo, mo na hinungdan, maong pahuway aron maulian ka. You don't want him? But you are asking about him. Ay, Yaya, taka man lang ka, uy. Ano ka na ipangutan na, di pwede? Hainam to akong laptop, be. Kaya naunsa na karoon ako mga businesses ka, ha. Wala ko ka-check. Ayaw na paghiskot atong animal nga dako. Kay maglagot kay kustanan. One last question, Day. Unsa man na? What if Sandro will come here in our house to visit you? What will you do? Unsa? Ang awag pa dayon nun. Natural dili. Very bad na. You should respect your neighbors. You should be good to your neighbors. Ha, dili mo ko siya salingan, Yaya. Dili ato siya salingan. Okay. Ang iyang amigo mo'y tag-iya. Og manghinaot ko nga dito mo balik mang animal dinhi. Kay na, nahinayak na ba og balhin aning baya? Surely he will come back. Because that short man who on the next unit is his close friend. But, in your opinion, Day, is that short man really rich? Oh, ambot lang, Yaya. Time pa nga nakapangutan naman ka na ko, ana. I doubt it. I doubt it. Nagduda ko. Because he is so angay. Mas angay pa dong Sandro. Unsa? Oh, how I wish Sandro was the rich man. I think you will like him. Unsa, Yaya? Ngano di ay nagtuog ang kwartang apason ko sa usa ka lalaki? You told that to Sandro Baya. Nga wa siya ikabuhi nimo. Sulti lang to. Kaya kayo na. Wa pa ko'y salig sa mga lalaki, Yaya. Pero, makakita pa ka ko og lalaki nga di lang akong masunod nga katigayunan ang apason niya, Sally? Oh, pero who knows, it was Sandro na. Ha, hiya. Oh, you're laughing? Sa pamarog ni Zandro, wa siya kalainan sa mga laki nga nagpasakit na ko, Yaya, Sally. Oh, the charming. Yes, Yaya. Duda gid nako. Duda kay kuan ng mga lalaki nga kuhaon ka sa pa-charming-charming, sa papurma, sa tinan-awan. May mga hilom ng tuyo, Yaya. Mao na ang pagpahimos sa ako mga katigayunan. Ug nagpailad sa si Daddy anang Zandro. What do you mean, Inday? Ang rason nga nung nibiya gid ko sa bayaya. Kay may gusto ni Daddy nga si Zandro ang lalaki nga iyang gusto alang nako. What? Og natural nga magrepeldi ko. Dili ka diktahan ni bisan kinsang akong kasing-kasing. Inday charming. Sir, kalimtan na ito imong gusto na ko. Alam si mong anak. Kaya murag, dili gabi ba kasi naabot, sir? Malita ka, Charmin. Lisod ko na pugso na to. Ay, gusto na kong mausap baka akong anak pinagiling mo, Sandro. Makatabang ko ni mo ng bahina, sir. Apan ang paguyaban akong imong anak og pugson nga makauyon ako. Lisod ka na buhaton, sir. Og imposible ka na. Ginaon ko niya nga dili ko magkabuhi niya. Kung makatabang ka, unsa mo sa imong... Okay lang ako, sir. Namamayam ko ng driver bodyguard. Okay. Basta hindi mo lang pasagdan ang akong anak. Okay, sir. Sige. Ako na bahala. At doon na nato akong anak. Gusto na kong makakita siyang kahintang. Okay, sir. Og ikaw na pasabot na ng imong anak, sir, ha? Sa bago ko na baho ubos niya. Okay, Sandro. Tana.
Siya naman. Sige kang pangago diya. Makipangat to Sir Mike sa bahay nga gibalhinan siyang anak. Nya, aray mo sakyan ako. Basi magdasyas iyan sa kanan. Drivean ko na lang. Nya, kumboy ta, kumboy. Ikaw, basi gusto ko pauli na sa kundo. Aron na, makarelax po ka. Basi matinga sila ko nung nagkuyog ta. Sige, pero amping tao no. Patyan kung mami tao ni mo, si Beta mo ni mo no. Ako kipagkitaan na itong mami ni mo. Nay problema. Naibawa mo to siya, nakita ta rin Wala eh. lagi na problema na ko. Ay kabala ka. Babayar na akong kontra. Sige. Unal ko nyo, nanghit pa ko itong share ni mo. Ayaw na. Kulbaan ko ni mo eh. Kung ka muna magkasulti si Sir Mike, maligas ang baba ni mo. Ako ba, ganina ba, libog kay ko itong hitabon ako eh. Nga naman to, lison ko sulti. Nga naman to, doon na ako itong imong amigang tiguang na. Kay nga no di ay Ato na ko dong, ato na ko. Ay, labag doon, lihan ako tagya. Ada lang katiguang, ato na ko. Tuwi! Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Nadlok na kong imong amigo Sandro. Ay, kay giunsap sa din mo siya. Erbitan niya. Ay, daling maligas ang iyan nila. Mong akong gipaok-ok. Unsa? O gipahinayang iyang pagsulti. Aron dili siya kasultig daghan. Kay daghang sulti, daghang sayop. Erbitan niya. Prangkahikon ko. Unsa mo giday ka? Tambalan ka ba o mamamarang? Sa? Uy, dili, oy. Kinabog ko na dungog nga mga istorya-istorya bahin ana sa among probinsya. Nga makamaong mabarang kanang mga tambalan. Oy, bati man ang ila. Mamamarang mo patay tao. Di nautan man na. Ha? Ayaw kahadlok na ko. Di ko sama nila. May gahom ko, apan dili ko dautan. Gahom? Oh, apan gamiton ko ra kini kung di kinahanglan. Ug sa minatarong nga paagi. Unsa? Ni kunot imong agtang. Nagpasabot nga ko ang kagihapos pagtuon ako. Sandro, andan mo ko. Okay, sir. Okay, sir. Sakit na. Asan to amigo no? Nagtugod na ito, sir. Nga mulakaw na siya. Kay may importante siyang buhaton. Okay. Ermitan niya. Anto si Mia. Okay, pag-ayo-ayo mo, Sandro. Salamat, ermitan niya. Bidag nga no man no. Wa bitaw yung ko kasabot sila tabo na ko ganina man no. Ha? Nga no kasabot no? Tuda mo tigiya tong tiguang amigong do Sandro tao amiga di ay. Barangan tingali ta. Puro gibadjik sa kraho. Lain kay tinanawan ako. Magsigir magtingsi unyong tanaw nako. Ha? Lingaw tingali siya siyang gibuhat ako. Siriyang wala tong amo do Sandro. Nakaliw na ko normal. Bahala na sila eh. Basta ako, balik buhay dato na sad ko karon. Giuhawan ko. Iyon na. Muhapit una ko pharmacy kay mupalit ko Panyawan liniment oil kay mga haplas ko. Mupalit po kong tubig.
Maay kay nagkita na gyud kita iha. Kay dili ko makalakaw-lakaw din sa syudad nga wa ko'y kauban. Pastilan lisod na gining tiguang na ta. Oh, I'm sorry, tita. Hibaw ka na. I'm still living with my parents. Daghan pa kong sanghiran kung mulakaw. Ilabi na kung magdako og sakyanan. Og maayo kay gitugtan ka. Basta bahin na ninyo ang akong pananghid, tita. Wala kay problema ang akong parents. Ilabi na kung ipasangil ko si Sandro. Oh, wag yun na yung tayo problema bahin mo, iha. Ang ako lang yung anak ang problema. Ay! Auring be ang akong tambal. Ang akong maintenance. Kay nihuot na sabang akong dughan. Auring, ang tambal. Usa man, natuog man ni siyas backseat. Oy, auring ang akong tambal kay nihuot ang akong dughan. Hoy! Ay, Oh! wa na ra pa kay tambal ron, madam. Unsa? Uy, kanali ikaw nahurot. Di ba nga nagdaman tagdaghan sa akong pagikan, sa atong pagikan? Ay, sige, masang huot ang imong dugan, madam. Iha, Irish, hapit una kitag butika. Yes, tita. No problem. Wow! Tambalang dito ano kong kauhoton. Ang mga tindira biya sa butika biya. Gisundan ko nila nga kung pagladok po na ito din paggawat ako. Di katuhuon yung pag-iya siguro na ako ang sports car town, ha? Pasuyaon ko ng mga chicks, be. Mupurma ko sakay sa akong sports car, be. Itaon ko niya ako bratoon kasi kaning tag 50 pesos. Isuri-suri carbon. Mayo, yung nakailan sila bratuhon nga ilang mga mata ni ano man sa sports car musakay ko sa akong sports car. Kapurado sa nimpang uniso din ay parking sa may parmasyo oy. Huwag akong bugawas ko direct, Gulya! Oh! Gibangas ka! Madam! Sure ka, tita? Nga ang sports car na ni Sandro? Yes, mao ka na iha. Mao ka na ang plate number. Og sigulyat ka to ni sakay sa driver's seat. Oh! Animal, sundi sila iha. Malagbit sakay ni adto si Sandro. Pero tita, makamao ko mo drive. Apan, dili ko kamao nagukod-gukod, tita. Mahadlo ko. Kakusugaton ni padagan, tita, Basta kay atras lang. Sundan ta sila kutob sa atong mahimo. No. Mahadlok siya ko ani, tita. Kasi pag usabay tapo na to, madubagi ko sa kong parents ning amo sakyanan. Oh, okay. Sunda lang ang akong instruction, ha? Okay, atras. Og sundan ta ang sakyanan sa akong anak. Magkataon ko na Sandro. Kinsak pa na taon ka rin. Kadugay pa rin mo tumagod. Murag isundar mo ko ato. Asam ko paingunin ni Ron. Hello? Dong Sandro! Dong! Nasundan kong mami ni mo! Unsa? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin. Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap
na makapit